here at Tuslob Buwa sa Rama. With Sir Raul, Ma'am Daichi, Sir Sean, Ma'am Tarungoy, Sir Ruiz, Ma'am Uy, Ma'am Montalban, and my mom. So I am inviting you all to eat here at Tuslob Buwa sa Rama. With our TikToker, Sir Raul. Ato ko nang bong na. Natural. Yeah? Nagagwapo pa. Asa tampalit ng cellphone na. Ano na? Kung kuwang ko. Puro talita na. Ang nagluto. Tulo siya. Para din sa babae. Utok ang mabuwa. Oh, na-adyo utok. Klaro. Klaro lagi ang utok. Hirot dan. Ayaw! Hala, dili, uy. Ha? Later na to. Di ka na ihurutanan. Wala, nahurot na. Sige lang, itimpla na lang. Kay magsige mamug-ana so makwangan na sad imo na sa ifor ay Magnusutan na ami sa agdakog katong imo original nga kaha. Oh.